lalaki nga nanulong sa iyahang silingan na dito sa Oslo ba nadunggaban. Brigadang Jonalyn Humapis, ibrigada mo. Brigada Live Report. Bis nanong mao na hinuon ang nadunggaban na kini nga usa ka lalaki pasado alas 10 agatak na kagahapon na didto sa may Purok Azucena, Barangay Lagundi, Oslob, Cebu. Ang biktima gilang usa ka Rodel Cabos, 35 anyos, do na ni live-in partner nga mulupyo usab dito sa Nisgutaga dapit, samtang aga suspitsado nga maoy nakadunggab niining nakadunggob nining biktima mo kini si Edwin Clemente, 40 anyos, mulupyo sa samang gadapit. Sa nasayran kining suspitsado og biktima duna na ni dili daan na maayong pagtinagdanay og ni anang pagkagabi sa wa pa nahitabo kining insidente. Kining duruhan nagkalalis na ni anang pagkabundag kining maong biktima ni Antonis Panimay sa suspect og dito gitiwas pagyud ang ilahang panaglalis og pag-abot nining biktima ang suspitsado ni warning kining ato sa biktima nga di gyud mosud sa iya nga panimay apan nipugos gyud sa pagsud kini nga biktima dito sa panimay sa suspect hinungdan sa grabe nga kasuko sa bini o gidunggab din kini nga biktima diha gyud sa iyang likod. Gidali sa pagdala kini nga biktima ngadto sa may Oslob District Hospital, samtang ang kapulisan ni sikop usab dayon niini nga maong suspitsado kasamtang ang gikustodiya karon diha sa may Oslob Police Detention Facility. In the heart of changing lives, kini si Brigada Jonalyn Humapis sa 90.7, Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Tira Brigada!